Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Dili yun na tumatugkad ang mga misteryo nga iyas kinaiyahan. Dili pa? Gusto ka, Krisha? Og ang misteryo sa dapit sa yuta sa adlaw. Kon Tierra del Sol. Mo'y buhing kamatuuran niya. Yes, John. Upadayon ko, Trish. Hangtod nga makaplagan ang manindot nga misteryosong paraiso. Aron dili kini mapanag-iya sa mga kultong sungayan. Jo Marie. Mahimo rasab ka nga mupauli sa inyo. Aron di ka maangin aning ako misyon. Nga kung sila mo'y pasultihon, usa ka binuang. No, di ko mapauli. Kung asa ka, adto sab ko. Sige. Salamat, Krish. Punta ka si Iya Krisya sa bag-o ning numero. Gipalitan guman sila si Iho Jomari og bagong cellphone. Gahulip sa nawa nila sa ilahang adventure kunuhay sa dakong bukid. Ay, tagaay ko sa bagong numero ni Iha Krisya, kaya akong tawagan. Mami Relaida? Hello, Mami? Hello, Iha Krisya. Di ako sa ato. Nauli na ko. Oh my God! Thank you! Nalipay kay ko nga nahibaw ni anak, Ma'am. Sa'yo kagabi ipagyud ko na uli, human ko buhii sa ako mga abductors, Iha. Apan, karon pa ko makakontak nimo kay gitagaan ko ni Tito nimo Menard sa bago nimong cellphone number. Yes. Gipamalitan mi ni Tito Menard og bagong cellphone, Ma'am. Mao bitaw ko, no? Ni amang karon diri sa bahay si Tito nimo Menard, Iha. Mao ba? Unya, kumusta na mo si Chumari, ha? Nagagawas na mi sa ospital, Mami. Niya na mi karon sa karaang bahay sa mga Buena Fedes. Salamat sa Diyos kay nakalingkawas na si Tita Rolaida gikan sa mga kidnappers. Kanindot anong balita, Miss Krisha? Ay, bitaw, Bran. Og nalipay kat kay ko. Nalipay sab ko, Miss. Kanunay masab na akong giampo si Ma'am Rolaida. Salamat. Oh, bawa? May noon. Nalipay sab ko para ni Miss Krisha mamatar sila. Oh, swerte pa siya. Kasi ikaduang higayon, gagikidnap siya. Nakauli pa maghihapon siya sa ila. Bitaw, ma. Unsa may plano anang manag-uyab ga Jumario Krisya. Ipadayon pa maghihapon nilang ilang binuang nga mga buhaton sa bukid. Wa pa ko masayod bahin na, ma. Nagpakaayo pa man sila kay labas pa man ang tinahian sa ilang mga samad sa kalawasan. Naaragad niya nila. Wa na tay labot kung maoy ilaon niyang desisyon, ma. Pugni kung mahimo. Mamatar sila. Ipakita ilang concern ka, Pina. Magkahigala mo ka. May pag-ila ni mo anak nila. O lagi, mamatar sila. Mga higala na ko sila. Pero ako'y labot kung bahin na ang ilang mga desisyon. Pwes paning kamuti nga si Jumari, maoray mo himos iyang mga plano o dili iamong si Miss Krisha. Ma, Naluoy kay ako sa itabo ni Miss Krisha. Maong kung mahibo lang din unta, di na ginunta tumausab pa, Brina. Bisag unsaon, manugon magyug ko ni Miss Krisha nga maamong lang sa mga kabuang ni Jumari Benavides. Tipati ko ini tungod lang tingali kay suod sila si Brina nga akong anak. Kung mahimo palang untang punggan ka, Miss Krisha. Kung mahimo palang giduta. Dada ako to sa kumbento, Maki. Na, pagpakaayo sa dong Jumari. Kaya nalagyan ako. Ako rin bahala sa kong kagalingon. Dili gyud dong Jumari. Dili gyud. Ayaw pagtuman sa imong gusto.
Kung maong sa taon ka dong Jumari, ako'y manubag sa imong amahan. Maki, Baguhay pala gani nga nakagawas ka sa ospital. Ano mo lakaw na pod ka? Ipahuway sa intaw ng lawas mo dong. gusto na mood kay ko nga mahumanan ning akong gibuhaton, Maki. Ayaw lagi. Nakasabot yun kayo ko anak dong Jumari. Pero kanang dili pinahiko nga paagi. Ha? Unsay pinahikog na paagi ba? Kanang kung buhat nga dinali-dali. Tabla rakas naghikog ni Ana dong. Maong ayaw ana. Maki, Matirang matibay lagi ta dong. Kada bang gamiton sa insakto ang pagkagamit ang kaisog baw kalantip sa pangisip. Dili kay patuga-tuga. matirang matipay. Okay na. Hisabtan ni ka, Maki. Kana, mo na insaktong bright. Pinahimutang yun. Musam na klarong matirang matibay na sa hustong lugar ang kaisog. Husto sa baya si Maki. May punto siya. Bitaw. Usahay ng tawanan, makatumong sa baya. Uto ka na siya sa kuntanaw. Dili mo na ika-underestimate ng iyang personality, dili pa? Gusto ka, Krisha? Mao nga ikaw, magpuyo una ka. Kay dili pa karon ang hustong panahon aron mapadayon ka. Oh, kita di ay. Kay muuban ba yagit ko nimo? Dili kita kapiyaan, John. Bahala nag-unsay mahitabo. Matirang matibay. O sa imong plano karon, nalubong na ang imong oniko iho, Professor Swami Sandivar. Usa pa. Ako pa dayo sa ako, Tormal nga, kinapuhi. Kana, o ganay husto. Kayang mga patay, iya na sa mga patay. Kayang kanunay nga pagsubo, alang kanila, posible nga maraw sa unyay mo patay ka nato. Mo nga ako, magpakabuhi pagkayon. Pala sa ako mga negosyo. Kana, nga arman din na. Siya Supremo, ako kani apaani kinapuhi Alala ako magpakabuhi o magpalipay-lipay. Maglipay-lipay ug magbalaan sa tong Dios nga sungayan. Professor Swami Sandivar. Supremo. Katawa, Professor. Katawa. Katawa ako. Kara! Mukatawa yun kita. Professor, katawa. Kaya nga tong Diyos nga sungayan. Ingatawa. Human sa problema ni Professor Swami Sandivar. Ari nasabta sa imong problema. Nulay dalangga. Nulay da kong mahal. Kini akong residensya ug ang akong auto na lang mo inahabili nako, Menard. Ang minilyon nga properties nabawi na ni Varseno. Nagpasalamat na lang ko nga gibinlan pagyud ko niya. Gibinlan ka niya. Aron doon na kapay mahandom, dili ba? Nasayop ka. Ayaw pa ko na ako nagsama, ana. Wa ko malipay nga gibinlan ka pa niya. Menard, Mahimong ihatag ko kanimo ang kabulahanan. salamat na lang kaayo, Menard. Mahimo ko pa mangganing ihatag kanimo ang kalibutan. Oh. Basig may nahitabo ninyo, ha? Samtang dito ka o ba niya, Rolayda? Nasayop ka, Menard. Dili naman ko gustong sawaan ko. Sa akong labing higpit pagyod nga kaaway. Dili ko ingon, ana. Naabot ko ining idara nga konsekense akong karelasyon karon maurasab ang makapanghilabot nako. Wow. Kanada. Nindot paminahon. Ikaw na ang tag-iya sa kong lawas ug kalag. Senior.
Supremo Menard Benavides. Salamat kayo, Rolaida. Menard. Menard. Unsay imong tuyo kanako, Minard? Marsino, wa ko makauyon. Nga gipinlan pagyot nimo si Rolaida sa dihang namahin ka sa mga properties nga imo. Katawanan ka, Minard. Katawanan ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!